Lima ka mga probinsya sa Luzon gipaubos sa Storm Signal number 1 tungod sa Bagyong Mario. Ang lima ka mga lugar mao ang Catanduanes, Isabela, Aurora, ug ang Cagayan ug ang Kalayaan Group of Islands. Dugang detalye sa atong panahon atong sayran karon si Oscar Tabada gikan sa buhatan sa Pag-asa Masctan. Oscar? Ang niato nga din ng kasyuran sa lakao sa atong panahon, ang sentro sa bagyong tropical storm Mario, ibana-bana nga natin ni may mutang sa ilayong 477 kilometros sila ang bahin sa Dirac at Catanduanes kung sa coordinates na 13.8 degrees north, 128.7 degrees east o kini may kuskong hangin nga 65 kilometros madagdag na lustratura o mga pangulos nga mabot hangtod sa 80 kilometros madagdag na. Kini ipaabot na to ang mayroong sa direksyon nga west-northwest sa gikusgong 24 kilometros madagdag na. Sa laing bahin, ang dakbayan o lalawigan sa Subo, inuman ang bangbahin sa Central Visayas, makasinating kitang managumo na kalangitan ng kini mahinay nga panagsang kusog nga pangulan karong adlaw. Managumon nga tulad sa duli kahayag sa adlaw nga makita o alangarang nga panahon gikan sa Sabado nga tulad sa Martes. Mahinay nga to sa kusog-kusog nga angin nga bagat ang uros o ang dagat may bayunan kasarangan na atos pagkabaluron. Ika po na Pag-asa, Oscar Tabada.